Karong adlaw ang akong katapusang adlaw diri. Niresign ko. Kay mao man akong best option. Otherwise, they were just gonna fire me. Di po ko kapasol nila. Kay sukad nga gibiyahan ko niya. Naguba ko. Ug sama sa usa ka guba ang kamera nga di naka-focus. Wala na ko silbihan ni kumpanya. Sukad pagkabata, tanang mga butang nga akong gusto. Ug ang mga tawo nga akong gihigugma, kuhaon gud gikan ako. Mao nang mudistansya na lang gyud ko sa mga tawo nga di na ko gusto mawala sa akong kinabuhi. Last year, sa adlaw sa akong natawhan, may kalit lang og tunga kining gamay kawon sa akong lamisa. Mahadlok ko moabli. Pasin sa sulod. Pasin maganahan ko ug bawiun dayon sa Ginoo. Karon ako nang luparong manamilit kay akong tapuson. O karon ako nang luparong manamilit kay akong tapuson. Mga langit libo-libo, katusan man ang buwan. Mga adlaw o bituon, sa katugnaw maglutaw. Taliwa sa kawanangan, ang kahayag mo subang. Himamaton kong balaan, ang gamhanan sa tanan. Kay karon ako nang luparon, manamilit kay akong tapuson. Kay karon ako nang luparon, manamilit kay akong tapuson. Kay karon ako nang luparon, manamilit kay akong tapuson. Kay karon ako nang luparon, kay tapuson ko ng kalibutan ko karon. Usa ka makusog nga linog nga sumala pa sa Phoenix niabot sa gikusgon nga 7.2 magnitude ang miigo sa Kabisayan kaninang buntag. Ang epicenter sa maong linog matud pa nahimutang duol sa lungsod sa Carmen, Bohol. Dakong kadaot sa mga kabtangan, ilabi na sa mga karaan ng mga simbahan ug mga konkretong edibisyo ang nahitala ilabi na sa mga isla sa Bohol ug Cebu. Ipasidan-an sa mga otoridad ang tanan sa mga matno sa mga Nganong naamay cake, ngano ang cake kinahanglan pud na ay kandila.
Nganong bisan ang kandila makapahinumdum na ko niya. Ngano? Nganong gibiyaan man ko niya. Nganong naglinog pa man. Unta nagatubang na ko sa Ginoo karon. Ug matubag na niya tanan. Tanan akong pangutana. Pero sa di pa tayo sugod sa atong pagmahal. Ato sa nisgutan ni atong nasinati ka din ng buntag na nahugang kitang tanan. Nag-issue ang PBOX o advisory may tungod niya ni atong padayon na nasinati ng aftershocks o pagmahal. Sa pagkakaroon, lapas na sa likuan ng aftershocks ang register o sumala pa ka mo ito ang pinakabulan na pagpupunong kini mo ang pagkuyog sa atong lugar. Usa makamping na alright. Og atong sundan problema. Kudo na may problema nga i-share o ipaampit sa atong mga friends. Mahina. Text lang natay text hotline 0932-477-7262. Nadawat na nako nga gibiyaan ko niya. Pero ang di nako madawat kaysa iyang pagkawala. Natunaw pud tanan na mga plano nga adtong mipuyo sa layo. Mupalit og nindot nga mga sakyanan, maghimo og palasyo, din kami ang hari ug reyna. Unsaon ako pagdam ko pag-usab nga ang tanan nanukad o nagsugod man niya. Obvious daw. Hindi, happy naman ko karoon na kumuha na siya. Mo ba? Ano? Happy ka karon? Oo. Sa may naka-happy ni mo? Halo-halo eh. Hindi ako sapi eh. Hindi may ako sapi. May na ako sa happy. May na ako sa happy. Kaun sa may ako sapi. So, hindi ko tao ba? Hindi na yung gawin mo
na. Ha? Dayugan na. Diba ka nag-ibagan ka sa nguyap? I was born in the sign of water. Ug ang tubig, kusgan kayo kung buot niya. Milandfall na ang labing kusog nga bagyo sa kasaysayan sa nasod nga si Super Typhoon Yolanda. Gusto na ko siya banlason gikan sa akong unahuna. Samtang libuan ang naghadukan nga namatay sa kalibutan sa kasabawd ang tawag og storm surge. Kanang linya sa kuryente. Gusto na ko maanod tanang kasakit, tanang kaguol, ug magsugod sa bago. Sa una, mahadlok ko may gugma. Kay basin masakitan lang ko kung mawala ang akong gimahal. Pero ang paghigugma, usade ay kasugal. Din ipusta mo ang tanan, apan walay kasiguraduhan. Kinahanglan ka masakitan, aron malig-on ug mahimong andam sa tawo alang nimo. Di na kumuhilak pa. Kapoy na ning mga mata, wala na ko'y ikabuga. Hala padayon, abi nimo ug sayon. Apan akong agwantahon, malimtan ra ti kapuhon. Karon ako ng luparon, manamilit kay akong tapuson. Mga damgo niadto kita pang duha, nagkahinumdum ka pa ba? Ubay-ubay putos sila. Hala katawa, abil nimo ug sayon. Apan akong agwantahon, malimtan ra di kapuhon. Di pareha sa una nga matagigayon makita na ko siya, masakitan ko. Karon wala na. Ug nalipay gani ko nga malipayon na siya karon. Siguro panahon na nga pangitaon pud nako ang tinuod nga kalipay. Ug karon ako ng luparon, manamilit kay akong tapuson. Mga langit libo-libo, katusan man ang buwan, mga adlaw ug bituon, sa katugnaw maglutaw, taliwas sa kawanangan ang Pareha na ako. Kining mga bataan nakiktinutukay na ni kamatayan. Pero nganong tamis gyapon ang ilang mga pahiyon. Nganong mas kipili nila ang mapadayon ug mobarog kaysa mayaka na lang ug musurrender. Nakaya man gani nila. Ako pa kaha. manamilit kay akong tapuson, kay tapuson ko ng kalibutan ko karon. Miabot ka na ako isip sa kagasa. Ug nahigugman ako nimo. Apan buhian ti ka. Kay mas gikinahanglan kanila. Kay bisan magkinaunsa ang kalibutan, naaragyapon ka sa akong kasing-kasing.